Hi guys! Welcome back to my channel. So this is what's up guys? Hi guys! Welcome back to my channel. This is Nimski. So today's video ma-repair ko og cover sa among sofa. Murag mao na akong challenge today. Kung makaya ba na akong i-DIY na siya guys. So saon mo ni? So bitaw. Kahapon nagkuan ako nakapamalit na ko sa mga materials nga kinanglan, possible nga kinanglan. So ako ipakita guys. Una akong napalit dito sa Foam. Then uska plate ni siya. Nipalit na po ko og tacker. Kanay dili ni sa Foam na ako napalit. Dito ko nakapalit sa tops and bottom. Tag ni siya 100 something. Basta papakita tanan ang price tag guys. Kung ganahan mo try ani nga ko DIY. Then nakapalit ko kog bala sa tacker. Tag 50 pesos na siya. Sa tops gyapon ako ni napalit guys. Sa dubagete. Daghan na kay siya. Oh, yan sulod. Diba? Rubber cement basta inana rugby ni siya guys. Muna natin itatapot sa foam kung ikasug atong i-double siya para mas mubaga. Muto akong ipakita nga foam. Muna siya guys tag 65 pesos sa Foam na ako napalit. Then next, okay, bugat tayo. Wait sa guys ha. Struggle ko. Wala ko yung nabungkag. So kani guys, mo ni ag cover nga may ato iilis sa sofa na mo. Balik 10 meters ang gisik siguro. Kay basig magkulang niya ba. O ingasog magkulang din palit na lang po tag 85 ang kada metros. So imagine na 10 meters akong ipalit. Ni siya guys. Hopefully if ever nga maganahan mo sa video guys, ako ang DIY challenge. Don't forget to like and subscribe and comment to this video. Guys, thank you. Update ko later. So muna ang sofa nga ako ilisan guys. Featuring my mother. Muna ako ilisan nga sofa. Kaya ako mo paano i-makeover. So ang una natong buhaton is kuan. Kani kuan sa ninato siya using scissors. Kuan nato ni siya usa ta magsugod og cover. So kani siya kuan na magamit gyud mo og gloves anang para dili masama gyud kamot kaso kay daghan man ni siya tacker. Binagsaon doon na ninyo ana-ana para makuha. Then mag-cover po sa akong face kay abugon man ni siya para di ta sip-onon. So let's start. Tuman akong ibot sa cover, sa magsugod na taong paan cover ano niya pag-o. Pero ang pinakakapit kay kami lagi maglugit-lugit ka. Dapat kung kuan almost 2 hours ga igot ang kuan niya nabug kaayo. Ang una natong kabiran ani guys, dapat sugod ta diri. Ani mo inahon nato. Pero dili sa nato siya ilak sa ilalom. Himuan sa nato sa measurement nga igong makakapot siya sa sulod. Diri pod og diri pod. So eyeball running ako ang measurement wala kuan ani. Wala exact measure. Wala exact measurement. So, mugna lang. Eyeball. So, ipasok na natin siya. Dayon diri guys. Then, ito sa yung arm. So, dili nakatama dapat mo irog ka gamay dili guys. Ana, dili ka dapit. Ana. So, measure eyeball lagi. Nagay gyud og allowance na maka paak ang tacker.
ubos. Super guys, mauni ang kuan. Nabuhat. Namo, tabangan ko sa akong magulang ug kapot. So, kani siya diri kay muni pinaka para na ko may giswed. Tricky part ni siya diri. So, kinahanglan usa nimo siya ikuan. Magpiko jud ka diri sa center. Piko ka sa center, then itak nimo siya dito una sa ubos. Kuyog na ani. Dayon. Imo itak ko dire. Una dire, dire para at least secure na ang iyang hold nga linya. Susunod kanina po, imo na po siyang iko na po paana dito na po mo na po nimo isunod nga itak. Itapper nimo ni siya. Then sunod kanina po, din hantod paingon na ka dire. Kani sayo ni dire ipasok na lang sa dire. Make sure na na-tapper po dire sa sulod. Kani. So mo ni siya. So far mo ni among naagi pa. Sa sulod sa 40 minutes. Kulangan po ni dire dapita. So update ko ron. Muni ato ang kuanan ron mo ni. Dali na lang noon ni. Asa to? Tara. Oh. So magsukod na po ko, guys. You can see me, yo. Dire ana. Dire ana dayon. Sukod sa tato. May bali na to na siya una, guys. Ayan mo. Kuan, ana. Sukod siya. Nabali na siya. Muna siyang iana. Then tacker para limpyo. Hindi makita ang mga pinahian or pinagian sa tacker. Punggi. The best that we can. Hindi kita ba mamugong? Nan, Nan. si Vice Ganda pa asa ko nung kuan ang sayo ang nagkulang or ang bumitaw. Yeah. Ikaw mabili yun. Pariho. Ingon Walang pilitaw kung wala'y nagkulang. Ingon po to si Vice. Hindi yan. Kaya ang nagkulang, subjective kasi yan. Ang hindi na kontento. Kuliya, alahi. Hili, wala ra ko'y love to begin with. Muhawa jud ang tawag, wala na gugma. Ngayon ba, di kapoy na. Di gani na love. Isang pagmuntong di na gugma ka. Because love is patience. Anong mawadan kag patience, ang love niyo mo siya. Okay, yun. Pwede naman siya, guys. Sa gamay na kayo, guys. Pilit na mo. Kaya pa, di kaya ba? Anay. Ay, gamay na lang gid siya para makuan. Kung bugama mo ginani, dili dapat magpag-grilly-grilly. Kaya muhawid mo na. Mabibi kayo, adi, why mahimo ginani. Kung mohon kita ni ako. Kung mohon gidaan. May manulo. Muli siya, guys. So, proceed kami diri sa... Okay, para ni siya dire. Pero, pao na to ning syempre.
mo ni siya kung nahimo guys. Duha ka buok. Ang mananamo with the help of my beautiful ate. So, mo ni siya. So, let me know kung unsa nyo ikasulti if na-amaze ba mo or whatever. So, mo ni siya finished product. So, bago na pa siya tanawin, diba? Pinalit mo nga tag-10 niya. Don't forget to share, like, and comment, and subscribe also to my YouTube channel. Thank you guys! Buyers!